So guys, nana ko dire karon sa amo ang balay guys, naabot na ko guys. Gikapoy ko guys, gikan ko og tubigon guys, gapalit ko og sudan guys, panglawg sa iro lang. Nanang iro dire guys, una gigutom na sa akong anak guys, siya. So ito na mutakal guys. So para sa iya ni tanan guys, kay di man guna siya mukaon og something ko magawas gini siya og kanang na ako'y ipalit niya smell nahinangop siya, nalipas siya nahinangop siya guys, mutakal guys. smell mama ganina ra ko gigutom mama kiss So guys, karon guys, hugasan sa ni nato iyahang lawganan kay para di siya makaptan og kagaon ug kanang mukaon siya. Ato sa nang hugasan una before nato siya lawgan. Ara siya para libre sa niya lawganan. Muna ang iyahang kuan guys lawganan. So karon guys, ang gipalit ako kasudan ni Trisha guys. Kay duha ka buok akong gipalit niya nga sudan kay maro maguding irua man gud guys, so kanang gamayon ra bitaw usa ra bitaw ka patahay bitaw imong isudan bitaw kay pili-pilion ra niya ana di niya mahurot ang kanang kanon. Maro kining irua man gud katawa makadiya ma. So guys, kanang kuan guys morning gipalit ako sudan ni Trisha wala labot ay ako ani. So mo na akong gipalit nga sudan nito siya, ako alang giduha kay para mahurot niya og kaon ang ray. Manapay kanon dadto ma. Pon ibi kay garsus gamaya pon ilang serving oy. Sakura na kay dikaw si Trisha ana daghan man ako kumuton nimo daghan na kayo. Dak kumuton dako nagkaon ay mahurot kung kunin niya gud basta kanang dagang sudan wise pa nang irua kay kuan. Dili kira mo basta pistahay pa dili na mahurot kay ikaw lang wala sa iya pinan-an. Sakto gud kay kanang pino. Nakapagyan lang ang siya. Tanaw ko siya usap ng ginabay nga kuan nga ditaon ni kuan nga iro. So guys, dara si Trisha dire guys, ako anang gipakaon siya guys na. Bintan may kortan mo pinansyal. Duha niya sa mahurutan na niya kaon kay. Kuan man ako aman ang giduha. Nga na nakapinangga kong anak guys. Kapaya pud ka dako kay kortan dawa ka. Di kay ang asa ang bata bakay mo bata. Sabi mo kasi pag sisiro ko sa bata. Anak dari lado mo yung kung anak dari kay kapay kasi paso. Ako sa mukha sa bata. A few inches later. Kabaldita akong iro guys, tanawa guys sa usay gibuhat niya, tanawa oh. Nanggukod siya piso guys, nahon guys nang kita. Kill Trisha, kill. O tanawa guys, mingkil sa chicken guys, tanawa na mingkil sa chicken. Lain na siya giro, di na para sa bisaya basta. Wala si Uya. Basta once ka nga mapatay na niya mapatay. Halo, Uya sa uya, dito okay na patay ay. Tulo na yang dipatay ging una niya. Sure, Mai. Mga badsi na badto. Balik dito ba kay mabuhay pa na ton? Ano mabuhay pa? Lagi. Patay lagi na. Ipadlak ka lagi na niya. Padlak na dili na Na nabuhay pa dili na ton ba? Di lagi. Ay lagi. Ay wasok ko sa ron. Trisha. Bapin na mo. Ganit. Namatay na lagi na kay. Nabuhay pa lagi ba? Buhay. Buhay na buhay. That's not good bullying. Buhay pa buhay. Buhay. Di lagi na Ganit boy. Iwala. Ay lagi. Ayaw mamatay na bro, buhay mga batasan ay. Batasan kay kiwi. Nga baba. Wala nilagom na oy. Nga baba. Nga. Busga nga. Nga baba. Ayaw na. Nga lagi baba. ay lagi mamatay ipakaon na lagi. Ay sorry. Ay.
Ay. Nga baba. Nga dyan. Nga kasi. Pwede ba mga baba? Naglagan rin yun. Buhi na to kay basta diyan buhi Anton. Buhi. Waiters. Waiters. Kailan ginaya kay lahiro na siya nga. Wait. Lakpadin. Halo na ang iro. Pasagin na lang na siya. Dakpatan. Iya go to kill chicken god. Sige nga, dili kita na. Pinikta na mga pakato, kapalit na bako. Okay. Kill. Paano mo na? Kill chicken. Mangwala kinikta no, gikakos bagay niya nga iyang ipit. Kill chicken. Kill. Let's go bully. Go ba ko ton. Ano? Wiwi Adel ba? Ayo lagi si Toro bisa. Wiwi Adel. Ayo lagi kita. Buhi pa. Wiwi ba? Di lagi ba? Wiwi ba? Ah, wala nagagawas lang tayo. Kasali na lang lagi na. Wala ba? Wiwi ba Adel? Wiwi ba? Namatay na lagi. Di lagi na mukha lagi. Di lagi na mukha. Kill. Anak na yun ipadlak na bulukan po. Ipabuhi na niya to. Buhi na manay laban na ba? Isun sa sangkal ba kaya ra man na buhian. So guys, nasa mama diri guys na usay masulti naman ni Tricia mga kanang kuan matinuod gid mo istorya gid mga kanang kanang isugid day na siya gid mamukuan gid na siya. Ayaw bago ay pagawasaan na ra. Sabot na kayo lagi lama kay manakop na po na ron. Ato ipakili na ba? Teka na siya, lahi na siya nga iro sa Bisaya. Kay kada siya basta once gani nga matangag na siya baba. Mutusok na may hait yung ngipon diri, mutusok na ito si lalong kinakuanan kayo niya. Ang sawa mo to kutit. Kuan. Alagi na gid ay saba ma kay kanang kuan gi alingawan na sa papa ma kanang dube isuga iro digid niya iluwa gid mo oy nga kadam saon na to og karagkuan. Dili ay. Di na iluwa. Ako ang tulo na upat na biya nga napatayan na niya. Sure may amo. Dako pa jud ato. Iyang gimulmulan. Ah!